Send off mass sa mga sakop sa Cebu City Police Office nga mo serbisyo sa Novena Mass gipahigayon sa Basilica del Santo Niño. Ano ang report? Mukabat sa 500 ka mga pulis sa Cebu City Police Office, mga force multipliers, Bureau of Fire Protection o ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang gipakatap alang sa pagpatuman sa safety protocol diha sa Basilica del Santo Niño. Mitambong sila sa misa nga gipahigayon sulod sa Pilgrim Center sa Basilica del Santo Niño. Higpit nga gipatuman ang health protocol akip ng social distancing. Mitambong ang mga opisyal sa Police Regional Office 7 o sa Cebu City Police Office o sa LGU. Samtang human sa misa, gipahigayon dayon ang blessing pinagi sa rektor sa Basilica nga si Father Pacifico Jun O'Hara o ubang mga pari. Gipahibaon sa kapulisan nga maglinya ang mga manimbahay inigawas human sa misa. Gidry run kinikadjot sa mga pulis o sa mga naglangkob sa task force human sa misa. Coordinating instructions na ko nila is just to maintain yung maximum tolerance sa mga tao, kinahanglan mapahangyo o maistoryahan sila og maayo permanente para lang sa pag-obserbar anang atong minimum health standard protocol. Ang among gihangyo, kung pwede, ayaw lang aridiri og simba sa Basilika para malikayan nato ang bulog sa katauhan kay na para bang pandemya. Samtang dunay mensahe ang rektor sa Basilica. I hope nga niining panahona ang atuag yung pagtahod sa Ginoo sa balaang bata kasi Santo Niño maoy maghari og atong hatagan og value ang kinabuhi. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.